Aksyon Balita! Mayong buntag ka-aksyon balita. So di kita karon sa may lungsod Manhoyo diin ato ang nakuha ang report pinagi sa usa ka personal sa PNP Manhoyo diin ang sitwasyon karon sa dalan sa lungsod Manhoyo ang gibaha kini tungod niining pagbuntag-buntag lag ulan. Gani stranded ang mga biyahedor gikan sa norte o padung sa south nga direksyon. Diin karon ang mga motorista piit nga di pa kalabang paingon sa ilang destinasyon kung ari kas Manhoyod muagi tungod nining pagbaha sa tubig, no, dire sa may cruising poblasyon o cruising para barangay Butong. So sa mga ron tungod sa ulan-ulan amping taganunay tungod kay baha dire sa lungsod sa Manhoyod. So katong planong mubiyahe sa mga ron at kung di i-cancel ninyo ang inyong bahi kung palong kumungot diri sa may lungsod sa Manhoyod or norte nga bahin tungod kay gakusog ang ulan ug sa makaron gatulot na sig gihapon ang lugar sa lungsod sa Manhoyod ug ang first pinakabahin sa first district. Alang sa ato ang Aksyon Balita News Update kinang gyapon si Action Man Ronly. Keep safe everyone. Amping. Aksyon Balita! Walay pugong-pugong mubulgar sa kamatauran sa kanginan.